Hello mga papi, yatiman na muna siya guys. Hi guys, good morning. Welcome to my channel again. Si Daday, naanapoy problema. Si Daday, wala na ang sakit sa iyang tuhod. Nakapag-vlog na gamay-gamay pero nanasay problema ang atimanon kay ang among iro guys, nanganak. Nya atimanon man na nimo siya kay madatugan man. Sige ni mo tanawon og nag-unsa siya. Dara guys, tanaw mo siyang anak guys. Tanaw ra gud guys siyang anak ko. 5 ni siya, 7 ka buok pero karon. So guys, pakita sa inyo guys ha. Yeah. Kita na ko guys. Dara oh. Hello mga papi, yatiman na muna siya guys. Ang unang kabuok duha na lang nabilin, upat ang nabilin. Ang mga bundog ang dalo kay tutoy guys, ipatutoy na ko guys para di sila matatugan. Ang mga dalo may nakuan ang duhang tao namatay kay pag matoy man nadatugan sa imahan, madalas ang pusod na dugo ba aron namatay na gud siya guys. Maniha guys, nabang na namo guys. Guys kutsiya. See guys, wow, naghayang siya, naghayang-hayang. Duha ang laki, duha ang bigatlon. Nawa, katingalahan dyan yung iruon guys ba. Kani, pilay in down ni siya guys. Ano, ginain na mo ni siya o lutang dito sa likod. May puti magigay na siya maaw guys. So, sa balay-balay sa aming kilid, butang na namin. Unya, kural jud ni siya nga among balay dito guys. Majud ni siya gawas-gawas guys. Halak ka. Cute na yung mga edad na ni siya mga 7 years siguro na siya. Wajud siyang anak. Idara na siya. Wala katawanan kaayo ng kay Sinuhong salanin. Virgin man ni siya kaayo. Katingalan lang doon pag sayo. Gatong ganiya. Nanganak. Isa may iyang uyab. Ay katawanan. Mas magka 7 years wajud ni siya nag puan, wala ni siya uyab kay ikulong lagi siya dito sa kilid. Kay makasulod kay murag man-hater ni siya. Suko dayon na yung mga pang-aliya sa mga kural. Wala dayon. Nakakalong kay sige biya na ako taon na nabunalan kay kan alagay manggapos guys. Ang gapos na siya din yung baka labrador mo ganun ibo. Pilay. Pilay ni siya. Hinganda ng pilay kay kanang yung tiilo. Kanang unakiin. Gamay. Gamay. Muna. Wala mo lagi na siya pagawas-gawas sa dihaan mo siya. Okay. Mawayon unya ba? Nya pilay siya. Pilay jud ba kanang kimpang jud pero ako sugan kay nga iro ni kay labrador man.
Kuha na lang din ako ni kay naluoy mong kugod kay pilay man ang ito kong gawin. Mana ba yan na ha kay nagkuon ba ka na nahiro. Babae man ni siya. Di man ka 7 years, wajud si anak-anak. Unang himala karon nanganak. Wa man mi kakita kinsay uyab nga ni anak liha nga tural man na. Ay, unsang gitabuah. Nanang akong mga anak naadit ko itong kung anak nasa gawas sa Dubai balitaan na mo si Pilay nanganak tingnan nanganak si Pilay hinsa man ang salamin. Luya sa Diyos yung cute na ba kayo mga anak ko ang cute ang cute si Lovely Labrador. Ang cute. Ang cute. Ang cute. Oh, tingnan mo. Cute. So kung dami kay nga no maning nanganak nga wami kita guyab sa may uyab dira. Wala mga parents nga musuko nga nagkalit lang mga anak wag ibalikin sa uyab. Wan makita ginsay usa ka dara. Ikural good. O kabalo mi kung nay magbabahay ana na magpan sa iyahan. Ang uyab wa man din makita. Uyab ba. Kawat man siguro ni siya. Isulong yun siya bang hilip yun siya siguro. Kaning kanahaw na sa ting-uwag siguro. Na. Ito. Oh, kanang dalo oh. Kanang dalo. Tutoy na ang dalo. Oh, tuwara na. Hala, ka-cute. Wala na. Pwede nang uto ka sa iyong tutoy. Sus. Bangon lang ni tutoy. Kaway batanas. Kani tulog-tulog. Nga ani bangon ni ngitag tutoy. Munang si mother. Sige pa kanon. Para dili magutom si mga baby. Sige nagtulog. Oh, cute kayo gnawa mo. Nyak. Ay. Ikaw? Lingaw na lang to guys. Sakit ang tuhod si atiman. Napod lagi atiman nun. Oh. Di man siya mamahal guys. Sige saan niyo mo. Labrador yung klase ngayon. Maayo dyan. Kaya kasabot sila, tabangan sila yung anak. Liot yung tiyan. Gunahan sila guys. Luoton ang tiyan. Nya, gawas lagi dayon na. Basag tao ba? Ang anak, ako dyan dayon pignik. Uy, bumpiyuhan dayon. Sulting haya-haya. Sa mga to papis. Wow. Tunang dalo oh. Tutoy. Piting dalo as tutoy oh. Oh. Dalo kaayo. Igilag pukawon ang mami. Wala na. Mata na sad ni diring tuloron. Nagpunahon na to. Nandito. Laki ni guys. Kanin ito tinututoy.
Katulog ang mga kagwang, oh, kanawa ha. Ngayong gabi, diri siya lang matulog sa iba. Kani guys, buhat na po. Ipaugas na po guys. Diha sila matulog, diri. Ako kayo ilang higdaanan. Kutson-kutson. Lahat kayo. Karon kay init man ngayong gabi ting ulan na po. Ulit siya. Wala po ni Ate Manong guys. Malingaw na sad ka. Tanaw nila. Puppies, cute masyado. Labrador ni siya. Klase guys. Doang laki, doang bay, pair. Doang laki, doang bay. Pindot nagturog-turog ko no kay sugman na tugman. Pero nadyo nangawat pero una tutoy para unahan yun yung mga tulog na isulod. Ipakaon ako siya lactating kuan guys, lactating ano guys kani lactating sa ganina lactating feeds kay makapatutoy makapagatas daw na siya ba. Ora to guys ha. Medyo hikay na sad. Sa sunod na po ng vlog makita na sad ka. Bye bye. Don't forget to subscribe. Ay pindutan nga gamay. Push the bell. Sunod pagkita.